Kay, good morning. Nay ukay-ukay diri nga shin. Palit na mo. Ni, busy ni mga omega. Problema. Ano makuha? Ay, imo sa rangat nga ori matabunan. Gusto ko na. At nga ora ang matabunan. O, pwede rin. Ay, naamay. Ano ka na? Wala ni siya kani. Ate, Ay, pare. Dili, di ba? Kataman ko. Ani, pare. Ay, balala. Katambra na lang. Bunot mo. Apa? Palit mo. Gani. Dilat siya. Pwede na lang na. Ngayon, ano wala mo tayo sa Magsayal dapat magsayal. Ay! Sure. Ay naman na YouTube, oh. Anong puti ni Leah. Ano ba, ano? Ngano na halinan 1,000 ang kay nga nini palit. Hindi, kaya palit man siya mga pan sa pagkasandra. Matong pan ako sila mga Para asa na bigalo. kay sa kay dako. Nanapaya, oh. Awa, ya, apa? Ari ko nosod ko no ya, masod ba kani? Tube ni, ya, tube ni. Balita. Pili patay para nang Ano naman ko, ano naman gatag yan? ari ra ibutang sa ibon mo. Pinapaya. Me, ari ra ibutang sandit sa. Di makita si Timimi. Amoy nag-vlog. Bilang duha. Ana. Nga lami ang color ka, timimi kay colorful. Kay kuspaw. Bati gani imong cellphone. Ay, ikaw man pinampoy nagpalit at to. Mana sila high vlog, palitik kung nagsim. Hi vlog, may gwapa nga nagkuhan sa kuhan magbisad da man dita murag si programi ba. Guys na. Nagwapa hadid guys. Kisay mo main anak guys. Naadyo na ya? Guys, kisay mo main. Tanod og dago. Wala mo katuod asa. Guys, Nga na iya kay mag-vlog si i-vlog at pagsud ning kanan. Wala po. saan man di ko kada. Man ang tanod og dagom daw asa. Hi vlog kang naay gwapa ka dyan nag-vlog naman na nagtahi sa malita. Luuyon naman dyan may kado kay wala may kapalit. Dito basig dayon na mo sponsor. Basig na yung sponsor taga Amerika. Diyan gud taga Pilipinas. Ha? Pilipinas. Kasagaran sponsor kay taon sa abo. Ayan ka. Di lagi ko ganang mga ingon ano, tibuang text mong bilat ma'am nakitaan. Uy, ayaw. Wala man ako nigion. Buang. Wala. Hello, oy, kisay mag-sponsor sa ano ni yang malita gitahiin tawon, suportahin tawon ninyo siya. Galong nanay yang dini mo. Regalo. Kano na iyo. Natagta daghanan nang nanog. Nay masud daw ka ana. Dako ng tiya uy. Nini sponsored by Nining. Bukita ng cleavage. Na ikaw good. Ipakita ni tiya agatong soto ni ko anyo ya. Yatag Ta tiya. kanina yo. Suot ka ane. Di mo na soto di jud bisan pag di ka musuot kay. Suot sa kwan. Mas party daw kani. New Year. Nagpabatanon. Ay sanay kinakita. Uy, Ano kay Shin oh. Ate Pagkaon Nene mo ka. nako giganahan nga.
Kuan niya. Mag-like naman po. May patunaw. Tube na ya. Nga una daw ta uy. Hi vlog. Tube niya. Ichog tanan, pwede ichog. Di maigo hoon. Uy, ginoo ko taman-taman dito. Ay, di. Ay, okay ra. Ay, Nag-vlog ka. Ay, di man ni ko. Hi vlog na ay nagbra vlog. Di man maigo. Ano ho, maigo na Gamay na. kuan. Dako ba ko. Maigo ni na ho. Isunod na ganyan kaya dagang tag-utang. Kaya dagang palit niya. 120 raman. Pila? 120. 20 ra. Ha? 1,000 naman ganito. Dawa mo ko bra. Kulong na ko. Lihi, diris ni. Dawa mo ko bra. Problema na ni mo. Ay, Ay, nagana din nag-brate. Uy, siya. Mo support enda pagkapangalin eh. Ikaw ang buang nga ka. Duwa na ganun mo short ka. Hapon. na yan. Ikaw, di mo na kung Vlog maniod ko sa mi vlog. Ikaw sa pag vlog ana yan. Para mawa man milyong views. Nang muag.